Sa atong pagsaulog sa Kapaskuhan, diin ana kita sa ikaduhang Adbento o ang paghulat sa pagbalik sa atong manunubos sa kalibutan, ang tinuod nga hari. Niining Disyembre tuig 2023, magkuyog gihapon kita nga maglipay sa atong lugar nga nagkahiusa. Kanunay natong isulti nga bason kada adlaw ang Pasko. Dili kinahanglan nga adlaw-adlaw adunay aginaldo o ang mga suga nga kakilab-kilab o pagpanaygon aron lang mabati ang Pasko o kaya natong ang Pasko kada adlaw kun ang katawhan sa dughan anang pagminahalay o pagambitay sa isig kaingon. Sa butang nga gitudlo sa atong langitnong amahan nga si Jesucristo. Karong adlaw sa Pasko, Disyembre 25 tuig 2023. Ako manghinaot nga kitang tanan magmalipayon dili lang sa mga dekorasyon o mga nagsiga-siga o mga regalo nga atong nadawat. Ang importante ana kita sa maayong panglawas o padayon nga naningkamot aron makabot ang atong mga pangandoy. Ako miingon maayong Pasko, manghinaot ako sa umaabot nga bag-ong tuig, ana kita sa puno sa grasya uban sa atong tagsa kapamilya. Ining mensahe hatod usab kini ABC President Kapitan Siegfried Buaga sa Barangay 8 ning Siyudad Sanhay o kasamtangang presidente sa Liga ng mga Barangay sa Negros Oriental Chapter. Kakasama ang Pasko